1 Corinthians chapter 11 verse 23. Kung nanasa, amen? Tanamanindog pala para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Corinthians 11 verse 23. Kung nanasa, amen? For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner also he took the cup. And when he had supped, saying, he took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it in remembrance of me. Bisaya, kaya ako nakadawag ikan sa Ginoo niatong ako usab nga gitugyang nga kaninyo. Nga ang Ginoong Jesus sa samang gabi nga siya gibudhian mikuha sa tinapay. Ug sa diha nga siya nakahatag na og mga pasalamat, siya mipikas niini og miingon, pagkuha kaon. Kini ang akong lawas nga gipikas alang kaninyo, kini buhata sa paghandom kanako. Human sa sama nga paagi siya usab mikuha sa kupa, sa diha nga siya nakapanihapon na nga nagiingon, kini nga kupa mao ang bag-o nga pakigsaad sa akong dugo. Kini buhata ninyo sa matag higayon nga kamo nag-inom niini sa paghinumdom kanako. Title of my message comes from verse 23. The same night in which he was betrayed. Sa samang gabi nga siya gibudhian. I want to talk to you about that tonight. This morning. The same night in which he was betrayed. Magampo na ta, tayo magwali ko kaninyo kadyot lang, I think, this morning. Let's pray. My Father, would you bless the message today? Thank you for our faithful people here during the holiday time. Thank you, Lord, for those who put you first on a Sunday morning. And I pray, God, you'd bless them for their faithfulness today. Pray, Lord, you'd use the message to be a help to us and strengthen us. I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I preach the message. I don't know who needs it, but I think someone will need it soon. So, God, would you use the message to help us? Help me today. Fill me with your Spirit, God. Empower me, I pray, in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Dali sa atong text verse karong buntag, si Paul, nag-istorya kabahin sa Lord's Supper tungod dito sa church sa Corinth, na sila'y daghang sayop kabahin sa Lord's Supper. Naidaghang pakiglalis, naidaghang problema sa church at Corinth. And one of the problems they had is naidaghang sayop sa ilang paagi nga nagsaulog sa Lord's Supper. Busa si Paul nagtudot nila diri balik sa saktong paagi nga celebrate sa Lord's Supper. Earlier this week, nagabasa ko nini nga chapter as part of my regular goal. Akong goals sa December, mabasa ko sa tanan epistles matag bulan this year. It's been part of my reading schedule. And niabot ko diri sa 1 Corinthians chapter 11. O kana nga pipila ka mga pulong nagkupot na sa akong kasing-kasing. The same night in which he was betrayed. Sa samang gabi nga siya gibudhian. Nini nga bersikulo, si Paul naghiskot sa gabi kung kanusa nagsugod ang pinakadakong pagsulay ni Jesus Kristo. Si Kristo nahibalo na daan unsa padulong. Nahibalo siya kung unsay mahitabo sa pipila ka oras lamang. Sama sa tao nga basin na operation like Mrs. Cook na siya operation ugma. Na inumdum mo sa diya, naghula ta para sa operation ni Sophia, dayon nag-extend, nag-postpone, ug na-stress ta, kanun sa mag-start. You remember that last time?
ki-schedule sa buntag dayon wala nag-start dayon unya lang og I think they even pushed it back a day or two, I forget now, nalimot na. Pero na-stress pa, naghula para sa operation. Wala pa nag-start ang operation, pero ang stress na nagyod kay padulong man. Nainumdum mo niya na. In the same way, obviously mas hilabihan pa. But in the same way, si Kristo nahibalo daan asa siya padulong. He knew what was coming. Pipila ka oras lamang magsugod sa pinakadakong pagsulay sa iyang tibuok kinabuhi. Sa pipila ka oras lamang dito sa Garden of Gethsemane, ibutang ni Judas ang halok sa pagbudhi diha sa iyang aping. Sa pipila ka oras lamang, gaposon siya sa iyang mga kaaway aron dalon sa balay ni Caiaphas. Sa pipila ka oras lamang, isumbong siya sa mga minik nga saksi nga magbutang-butang sa iyang perpekto nga batasan. Sa pipila ka oras lamang, ang daot ang mga gwardya mutabon sa iyang nawong ug mosagpak kaniya samtang magbugal-bugal. Ay, Kristo! Papasiya ka na mo! Kinsa man ang nagsakpat kanimo? Kini ang gabi sa hilabihan kadako nga pagsulay ni Jesus Kristo. Sa pipila ka oras lamang, mutindog siya tubangan ni Pilato. Samtang ang panon gawa sa lawak sa paghukam nagasinggit, ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa pipila ka oras lamang, si Pilato mupadala kaniya ngato ni King Herod. O dito ang mga sundalo ni King Herod mo dagmal o mo bugal-bugal kaniya. Sa dali pa mo pabalik niya ngato ni Pilato. Sa pipila ka oras lamang, mutingnog siya pag-usab atong pangan ni Pilato, ni Pilate. Diin siya sentensyahan ngato sa pagkastigo nga walay kaluoy. Kini man ang panahon sa pinakadakong pagsulay ni Jesus Kristo. Sa pipila ka oras lamang, si Pilato nga gikontrol at manggod sa iyang kahadlok, mo sentensya ni Jesus ngadto sa kamatayon. Ang pinakabangis nga paagi sa kamatayon, sa kasasayan sa kalibutan, ang kamatayon sa cross. Sa pipila ka oras lamang, ang pintas ng mga sundalo mo sa lapid sa usa ka tunokon nga korona aron ibutang diha sa iyang ulo. Sa pipila ka oras lamang, ang maong nga mga sundalo mo luhod at tubangan kaniya nga nagbinuwang mabuhi hari sa mga Hudeo. Dayon sila mo tindog mo bunaw sa korona aron ang mga tunok malubong na diha sa iyang ulo. Sa pipila ka oras lamang, mutunga siya sa dalan padulong sa Bukid Kalbaryo. Diin ang mga walay kaluoy nga sundalo mo dukduk sa mga langsang lusot sa iyang mga kamot ug tiil. Dayon mo lingkod na sila aron mo bantay sa iyang pagantos. Sa atong text verses karong buntag, hapit na mo sugur ang panahon sa hilabihan kadako nga pagsulay ni Jesus Kristo ug nasayod siya daan. Kini ang gabi nga siya gibudhian. Kanang ko kita mo basa pag-usab sa verse 23, 24, and 25. With that thought in mind, the same night in which he was betrayed, hapit na mo sugod ang pinakadakong pagsulay sa iyang kinabuhi. 1 Corinthians 11 verse 23, for I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye, as oft as ye drink it, in remembrance of me. Dali ko mabasa sa Bisaya, kagibasa ganiya. Pero ang kamatuoran karong buntag, simple kayo.
Diha sa gabi sa samang gabi nagibudhian siya. Unsiyang gihimo? Nikuha siya og tinapay. Ni pikas-pikas. Ni hatag siyang disciples. Say, Pastor Mike, I don't understand. Unsa man na? Watch me now. Hapit na magsugod ang panahon sa pagsulay. Padulong na. Duol kaayo. Ug unsiyang gihimo? Watch me now. Tiya sa panahon sa pagsulay. Tiya sa panahon sa dakong hilabihang ka-stress. Naghimo ra siya sa sunod lakang. Padulong siya sa problema. Padulong siya sa pagantos. The truth is, ang panahon sa pagsulay na ana. Not the physical, pero ang tanan emotional, nanagayod. Ang tanan stress sa hunahuna, nanagayod. And watch what he did. He took bread. Why? Kay kanang sunod butang ang kinang nahimoon. And then he break it. And then he gave it. You know what? Here's what it was. Napay uska butang kinahanglan tudloon sa iyang mga tinunan. Ang iyang work sa dalipat, iyang sakripisyo, the work of training the disciples, napay usa, kulang pa. There's still one thing left to be done. And what did Christ do? He took the next step. Wala siya nagtugo ang stress, nagpugong niya, nagtiwa siya sa iyang katapusang buluhaton. Klaro ba ka na? Nagtiwa siya sa iyang katapusan na buluhaton. He took, watch me now, the trial had come, and he just kept taking the next step. Unsa ang sunod nga lakang, and he kept going. Nagpadayon na siya. Here's the key. He kept walking toward the cross. Padayon siya sa iyang paglakaw, padulong sa kamatayon sa cross. The message tonight is very simple. I'm skipping some stuff. I already said all this. The message, here's the message. Listen to your pastors this morning. It's so simple. It's so simple. In the time of your greatest trial, kitang tanan mo atubang sa mga pagsulay nining kinabuhiya. Usahay dako gyud, usahay mas kamay. Usahay kita magbati, kaya nako, ang laing nagbati di kaya. Diha sa panahon, listen to your pastor this morning. Diha sa panahon sa imong pinakadakong pagsulay, don't stop doing right. Just take the next step. Daghang Kristohanon, ang pagsulay, dakong pagsulay, labiyang nga dakong nga pagsulay mo dangan sa ilang kinabuhi, and all they do is sit down and stop everything. Magalingko raw, undang na sa tanan, di kaya nako, ang kabugaton nako. Listen to me this morning. Ang pagsulay, mga pagsulay padulong, kung sila mo abot, pagpadayon sa imong Kristohanon paglakaw. Pagpadayon sa imong Kristohanon paglakaw, ayaw maglingkod ug magundang. Pila ka Kristohanon ang pagsulay mo abot ug magundang sila sa pagbasa sa Biblia. Ang tuboran sa atong kusog, mao ang pulong sa Diyos. Dayon ang dakong problema, bugat nga problema, mo abot, maglasod na ta, o mabiyat ta sa butang nga muhatag og kalikod. Pila ka tao, ma-depress na diha sa panahon sa problema, o mag-stop sila sa pagsimba. Ang lugar nga ma-encourage sila. Ang lugar nga naay kalig-on. Ang lugar nga naay tabang. Pila ka Kristohanan mo. Madangatan sa dako nga pagsulay. Ug magundang sila sa pagampo. Siya nga makatabang gayud. Biyaan nila. Mag-post sila sa Facebook. Ampo para na ako, dako akong pagsulay. Dayon dili sila magampo gayud. Dili sila mismo mo ampo.
How many times have we done that? Mangayot ta sa pagampo sa uban, pero kita mismo dali mo ampo. Pastor, dali ko makapokus. Paminaw na ko. Diha sa panahon sa imong pinakadakong pagsulay, pagdayon sa imong Kristohanon paglakaw. Take the next step. Say, Pastor Mike, I feel dead. Nagbati ko, patay, nagyud ko sa sulod. Ang tanan akong pagbati, just patay, nagyud. Okay, when you feel dead, when you feel like, what ko'y gahom, di kaya na ko, you can take the next step. Makahimo ka sa sunod lakang. You can get up tomorrow morning. Kung naida kong problema mo, but unyang gabi ugma sa buntag, bisa nagbati ka sa sulod, di kaya na ko, makaabri ka sa mong Biblia o makabasa na. You say, di kaya na ko. Yes, you can. Yes, you can. Nakay, gahom sa Diyos. You have God's help. He will help you if you don't quit. Diha sa panahon sa pagsulay, padayon na lang sa pagbasa sa Biblia. Padayon sa pagampo, matagadlaw. Padayon sa pagsimba. Padayon sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos. You listen to me. Walay laing butang sa kalibutan. Mas dako, I don't want to say that. I'm just going to mess it up. Mas dako nga tabang. Diha sa panahon sa pagsulay. Walay laing mas dako kaysa pag-memorize, pag-meditate sa pulong sa Diyos. Pagpamalandong sa Bisaya, pag-meditate. Huna-huna, balik-balik. Magbasa, pili ang musika verse. Basa, balik, balik. Kanang pagpamalandong. Kaya sa panahon sa pagsulay, padayon sa paghigugma sa uban. Don't pull back into yourself. Mag-protector ko sa akong kagulingon, nasakit ko, dali ko magganahan, bisang kinsa mo doon ako. No. Padayon sa paghigugma sa tao, na ay healing diha sa paghigugma sa uban. Diha sa panahon sa pagsulay, padayon sa pag-share sa laing tao kabayan ni Jesus Kristo sa kaluwasan nga iyang itanyag ngadto sa tanan. Diha sa panahon sa imong pinakadakong pagsulay, I don't know. Ang kining ang klase sa mensahe, wala ko idea kinsang tao nga mo manginahanglan. Kay wala ta kabalo unsang sunod trial na to. So wala ta kabalo kung kinsa kinahanglan nini sunod semana or sunod tuig, pero kita kabalo nini sigurado. In the next 5 years, kamong tanan nanginahanglan gayud nining kagamatuoran. Kung ang pinakadakong pagsulay moabot na, padayon na lang diha sa saktong mga buha para sa Ginoo. Ang pinakadakong sayo nga mahimo nimo diha sa panahon sa pagsulay, mao ang paghunong. For we walk by faith, not by sight. Kay kita naglakaw pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa makita. Paminaw na ko, ang Kristohanong kinabuhi maus ka panaw, usay pagbiyahe. Ang kinabuhi maong dalang nga lakwan na to, ug usahay. Ang dalan sa atong Kristohanong kinabuhi mulaho sa uskalalong nga walog sa kalisod ug pagsulay. Paminaw na ko, diha sa walog sa pagsulay, priyagyapon ang tambag, padayon sa paglakaw. Himwa ang sunod lakang. Himwa ang sunod lakang. Ayaw paglingkod ra diha sa pagkawalay paglaom, padayon sa imong paglakaw. Daghang Kristohano moabot sa walog sa pagsulay. Ug diha sa kangi-ngi sa panahon dito, mawala na ang tanani nilang paglaom. So unsay lang buhaton, maglingkod na ug magundang sa tanang mga butang nga makatabang nila nga mogawas gikan sa walog. Are you listening to me? Ang tao maglingkod na, nahugnot na akong kinabuhi. Wala ko'y gana sa pagbasa sa Biblia, pastor.
Wala ko'y gana nga mo simba. Wala ko'y gana nga mo ampo. Wala ko'y gana nga magpasalamat sa Ginoo. Wala ko'y gana nga mag-story, maiguma sa uban. I want to die. Minaw na ko karong buntag. Ang Diyos mihatan ko gamay nga poem sa gahapon. Wala ko nagplano. Just nag-start ko nagsulat. Nag-realize, nag-rhyme na. So nag-rhyme ko sa tanan. Paminaw nini nga poem. Let's see if I can get this right. Kung magundang ka o maglingkod na diha sa walog kasulayan, unsaon nimo pag-ikyas didto kung di gyud ka maglakaw sa dalan. Did y'all get that? Dagang Kristohanon. Ang problema mobot, sila naglakaw. Diya sa walog, sa pagsulay, ang problema mobot, sila maglingkod na, magbaso sa Ginoo. Kinong nga naman ikaw nagtugot ni ini sa akong kinabuhi. Nadugay kayo. Wala po ko mag-ikyas sa walog, sa pagsulay. Ang Ginoo mo tubag, kay nagundang ka sa paglakaw. Dili ka makagawa sa walog, samtang naglingkod ka. Are you listening to me, Christian? Ang panahon sa pagsulay, padulong. Himo ang decision daan. Yan, kana nga adlaw, magpadayon ka sa imong Kristohanong paglakaw. Dili ka magundang sa pagbasa sa Biblia. Dili ka magundang sa pagampo. Dili ka magundang sa pagsimba. Dili ka magundang sa pagsangyaw. Magpadayon gyapon. Padayon sa paglakaw. In the same night in which he was betrayed, he took bread. Gamay kayo. He took the next step. Simple kayo. How do you get through a terrible trial? Unsaon nimo paglahos sa makalilisang nga pagsulay? You ready? I don't know how to say this in Visayan. One step at a time. Pero ang adlaw nga ikaw maglingkod na, maong adlaw na magpabiling gayud ka sa imong kahimtang. Daghang Kristohanon magbaso sa Ginoo para sa ilang kahimtang. Ang Diyos mo tubag, ako nagtuyo nga niya nga trial, kadjut lang. Ikaw ang naglingkod, nagpabilin. Kung nagpadayon ra ka, pipila ka adlaw ra, nakagawas na, pero ikaw nag-stop. Ikaw wala nagbasa sa Biblia, ikaw wala nag-faithful, ikaw wala nag-ampo. Kung wala ka na ngayon sa tabang, nga namang magreklamo kung dali ko mo tabang. Kitang tanan mo atubang sa mga panahon sa pagsulay. Usahay, hilabihan ng mga pagsulay. Apan diha sa pagsulay, dili ta kinahanglan mahugno. Are you listening? Is that correct? Dili ta kinahanglan mahugno. Makalahos ta sa mga pagsulay kung magpadayon ta nga mulakaw. You listen to me today. The Bible says in 1 Corinthians, there hath no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, will not suffer you to be tempted above that ye are able. Ang pulong tempt sa Bible na duwa kang pasabot. Usahay, pagtintal nga makasala. Usahay ang pagtintal, ang testing, it means testing, pagsulay. Ang Diyos nagsaad ka na to. Ako dili gayud mo tugot ang pagsulay mo danga kanimo nga dili kaya nimo. That's His promise. I will not let a trial come on that is greater than you can bear. Watch me now. Walay, I'm gonna read it. Walay pagsulay ni ining kalibutana nga naay gahom sa pagbungkag sa imong kinabuhi hangtod nga ikaw naghimo gihapon sa sakto ug magpadayon sa paglakaw. You hear me? You don't have to let the trial destroy you. Dili ka makapugong sa pagsulay. Is that the right word? Pugong, makalikay. Mas klaro, likay. Makababag, makalikay. Dili ka makalikay sa pagsulay. Pero,
dili ka kinahanglan ng pagsulay mo gubat kanimo. Padayon sa paglakaw. Padayon sa paglakaw. Take the next step. One of the most amazing stories in the Bible is hidden in the book of Ezekiel. Ako nagiyon natago, tungod daghang tao, dali gayud mo basa sa Ezekiel kay lisod usahay. Pero ganan ko mo pakita ninyo sa story. Ezekiel 24 verse 15. Ezekiel 24 verse 15. Ezekiel 24 verse 15. Ezekiel 24 verse 15. Kung nanas, amen? Also, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, ang Diyos kanunay nagtawag ni Ezekiel nga Son of man. Son of man, behold, I take away from thee the desire of thine eyes with a stroke. That doesn't mean stroke like we call stroke today. It means sakalit lang, hampak. Yet neither shalt thou mourn nor weep, neither shall thy tears run down. Usabang pulong sa Ginoo miabot nga hikana ko nga nagaingon, anak sa tao, tanawa, ako mukuha gikan kanimo sa tinguha sa imong mga mata, pinaagi sa usa ka hampak. Apan ikaw dili mo bangutan. Sabi yung bangutan, hila gayud. Dili mo bangutan, ni mo hilak, ni ang imong mga luha mo dagayday. Unsa inyong giunohon na diri ni a verse? Ako mukuha sa tinguha sa imong mga mata. Kinsa man ang tinguha sa mga mata sa usa ka lalaki? Iyang asawa. Tanawang verse 18. So I spake unto the people in the morning, propeta siya maguwali. So I spake unto the people in the morning, and at even my wife died. And I did in the morning as I was commanded. Sa ingon ako misulti nga to sa katawhan diha sa kabuntagon, ug sa kagabhion ang akong asawa namatay. Ug ako mibuha diha sa kabuntagon, ingon nga ako misugo. Nakaroon buntag, dali kong magsulay mo pasabot sa rason ng Diyos nagdesisyon nga mukuha sa iyang asawa. I will say this, ang Diyos ang naghawid sa atong ginhawa o kana manggod ang iyang katungod. Siya ang muhatag sa kinabuhi ug siya ang mukuha kana manggod ang iyang katungod ug kita walay katungod nga muhukom sa Ginoo alang sa iyang mga desisyon. Dili ko magsulay magpaspo sa tibok story. Kana ra ko ikaw magmatikod. Diha sa adlaw sa pinakadakong pagsulay ni Ezekiel. Diha sa kabuntagon, iyang gihimo sumala sa sugo sa Ginoo. Wow. Grabe kayo lusod. Diba? Mubasa ko niya na maghununo ko. Ginoo, murag nakulangan ko og pagtuo. Di ko kaya. Di kaya na ako. Diba? Pero tinuod man. Ang Diyos wala mihatag na ako sa grasya alang niya na kay kanadali ang iyang kabuton para sa akwa. Pero, tiyas kabuton sa Diyos na ilaing pagsulay. Diba? So akong pangatanak kanimo, kung ang dakong pagsulay mo bot sa imong kinabuhi, unsa imong buhaton. Si Ezekiel, nawala nagyuri ang asawa,
ug sa sunod buntag nagtuman siya sa sugo sa Ginoo, wala siya naghilak, nagwalik gihapon. Kana ang tinuod pagtuo. Nako'y hagit para ninyo karon. Why don't you decide today in advance, when trials come into my life, I'm going to keep walking. Himo ang decision karon. Daan sa dili pa ang pagsulay mo ba? You listen to me. Dili ka makalikay sa pagsulay. Dili malikayan. Say, di ko nakasabot nga naman ang Ginoo mo tugo sa mga pagsulay. That's not your place. Ang Ginoo ang Diyos, dili ka. Siya nahibalo, unsay mayo alang kanato. By the way, mas mayong langit kaysa kalibutan. So kung ang Diyos mo kuha sa tao, dili ka na, I mean, sometimes God, it's a punishment, but punishment ba kung malangit gayud? Pero bisan nun sa ang pagsulay mo abot, himo ang decision daan. Magpadayong ko sa sunod lakang sa akong Kristohanong paglakaw. Mubasa ko sa Biblia, bisan wala ko'y makuha. Did you hear me? Atong alibay. Pastor Mike, wala ko'y makuha. Basa gihapon. Hangtod nanay makuha. Padayon. Sometimes kung nasamok na gyura, kung kasing-kasing, basin na problema, basin na pagsulay, basin na discouragement, nasamok gyura kung kasing-kasing. Sometimes 30 minutes magbasa ko. 40 minutes. Dayon, 45 minutes. Karon nanay makuha. First 45 minutes, first 30 minutes, mubasa, dere, akong mata, dere, akong hunhuna, diba? Basa gyapon. It's an act of faith and God rewards faith. Ang Ginoo mo ganti sa pagtuo, kana ang buhat sa pagtuo, and God will reward it. Keep reading. Padayon sa pag-memorize, padayon sa pag-meditate, padayon sa pag-ampo. Kumuampo ka, magbati ka imong pag-ampo mo, but dito mabalik na. Ginoo, toing toing. You ever feel like that? Nagbati na babag, diba? Usay na isala, kinahanglan sugiran, confess, isugid. But many times, ang babag mao lamang ang kasamok sa atong kauliang kasing-kasing. Padayon na lang sa pagampo. Hangtod, mulahos na. Decide in advance. Ako maglakaw, pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa makita. Kung ang pagsulay mo abot, mulakaw ko gihapon. I will continue in my Christian walk. Whenever head bowed, every eye closed, duko namang ulo, piyong mata.